His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face toward you and give you peace. The Lord toward you and give you peace. Oh, amen, amen, amen. Amen.
Show me who you are and feel
Mayong buntag sa tanan. God is good. All the time. Dalay ko ng Ginoo nining kabuntagon or opportunity nga makapamati sa pulong sa Ginoo tungod kay mao kini ang atong kinabuhi mga kaigsuonan. But you know, atong ablihon ng atong mga Biblia dinha sa unang hari, 1 Kings 15:19-24. Ato ning pamatian mga kaigsuonan kay dinhi ta makuha sa pulong sa Ginoo nga atong pamalandungan niining kabuntagon. Sa Noybe, 1 Kings 15:9-24. Nagingon dire, sa ika-20 katuig sa paghari ni Jeroboam sa Israel, nagsugod paghari si Asa dito sa Juda. Og naghari siya dito sa Jerusalem sulod sa 41 katuig. Ang iyang apuhan nga babae mao si Maaka nga anak ni Absalom. O gibuhat ni Asa ang matarong sa tubangan sa Ginoo sama sa gibuhat sa iyang katigulangan nga si David. Gihingin lang niya ang pundok sa mga lalaki nga nagbaligya sa ilang dungog. Gikuha usab niya ang tanang Dios-Dios nga gibuhat sa uban niyang katigulangan. Sa 13, gipapahawa usab niya ang iyang apuhan nga si Maaka sa pagkaraina kay nagbaton man siyag lauay nga larawan sa Dios-Dios nga si Asera. Gikuha ni Asa ang larawan og gisunog niya kini dito sa sapa sa Kidron. Hinoon wala niya kuha ang mga halaran sa kabungturan apan bisan pa niini si Asa matinud-anon gayod sa Ginoo sa tibuok niyang kinabuhi. O gidala niya ang ngadto sa templo sa Ginoo ang mga gasa nga gihalad sa iyang amahan ngadto sa Dios, ingon man ang mga galamiton nga plata o bulawan nga iyang gihalad. Kanunay nagubat si Asa og si Baasa ang hari sa Israel. Si Baasa misulong sa Juda og iyang gikutaan ang Rama aron kapugngan niya si bisan kinsa nga buot mo mogawas o buot mo adto kang Asa. Unya gikuha ni Asa ang tanang plata og bulawan nga nahibilin diha sa panudlanan sa templo sa Ginoo og ang mga bahandi sa palasyo og iyang gihatag kini ngadto sa iyang mga sulugon. Gipadala kini ni Hari Asa ngadto sa hari sa Syria nga si Binhadad. Dalay gyud og mauna mo nga Dios, gidayeg ka namo gipasalamatan ni ining kabuntagon sa imong mga pulong. Dagang salamat sa dugang mga panalangin sa imong mga pulong ni ining kabuntagon. Pasalamatan ka namo sa imong balang presensya nga nagauban ka namo sa pangalan ni Jesus mga luwas. Amen. Makaigsuonan, ako sang i-grab ning opportunity sa pagpasalamat bisan pa man sa mga katawhan nga adunay kaning may natagon nga kasing-kasing. Kung tanaw nakita nato din na sa atong bulletin, atong makita nga ang Ginoo nagapanalangin ka nato, dugay nga atong pagampo, mga prayer request nga makabaton kita og piling material dito sa atong outreach sa pagatbatan. But praise God, nga karon nga kabuntagon naagi padayag sa Ginoo. Pagsulod na ako, ningon si Baderek, ipanalanginan kita sa Ginoo, kay naay 51,500 nga gihatag para ipalit na itong piling material nga ito sa atong outreach. Pero dili pa, ni Ana mga kaigsuunan, pasalamatan po natang uban, kay naay nagpagamit sa atong grader. 6,000 ang per hour, gigamit na ito ang grader, duha ka adlaw, pero gipabayad ratag diesel. Ang diesel lang mo gipabayaran sa ato. Tanali pa yana, palakpakan natong atong bingay Diyos. Kay dili gyud kita maoy magtas sa kasing-kasing sa mga katawhan, batang atong bingay Diyos, maoy magapanalangin ka nato. Din karon nalipay ko tungod kay ang atong mga kaigsuonan nito sa pagkatbatan, tungod kay ato gining outreach.
Kita gid sa Mother Church may nag-support ni ini. Dili lang kung kami nga mga pastor, kita nga tibok nga simbahan may nag-support ni ana nga outreach nga kung wala ta, wala tay mga kasing-kasing nga mamenetodon sa paghatag. Wala gid tay mahimo sa atong mga kaugalingon. But praise God nga karon akong nakita nga nalipay ang mga katawhan nito sa pagkatbatan sa atong mga kagsuonan dito sa pagkatbatan nga naa na gyud. Nagingon sila matapos na gyud og dalay gyud ng Ginoo tuon kay siya ang Ginoo nga atong magsuplagar sa atong mga pagkinahanglan. Bueno, matuta sa pulong atong pamalandungan ini nga kabuntagon mga kagsuonan, atong nabatian sa atong gibasa ganiha ang kinabuhi ni King Asa. Kung tan ato sang kung tan-aw nato gika sa Kingdom of Israel si King David, aking Saul, David, and then Solomon. Tapos after ni Solomon, mauna ni ang pagkabahin sa kingdom sa Israel, Israel and Judah. So Jeroboam was the king ni ana nga una nga pagkabahin sa gingharian sa Israel. Jeroboam mo ay hari dito sa Israel, and then si Rehoboam maoy hari sa Judah, sa Jerusalem. Pero tanaw nato ang mga hari sa Judah. Diyan nato ko nun itong itakul tungkol kay taas kayong oras. Rehoboam, son of Solomon, the first king of Judah. So kung tanaw nato, gitanaw na ko ang history sa iyang paghari, naagid ang dili maayaw nga mabinuhatan din na sa iyang pagkahari. And then, si Abiha, ang second king, son of Rehoboam, the second king of Judah. So kung tanawin nato si Abiha, kung sabi siya pa Abias, duha lamang katuig, or tulod, wala ko na sayop, nga naghari sa Judah. And then namatay siya tungkol sa iyang pakigubat kay Jeroboam. And then, the third is Asa, son of Abiha, the third king. Og dinhi nato atong pamalandungan ang iyang kinabuhi while naghari siya sa Juda. Asa, son of Abiha, the third king of Juda, faithful gay kayo siya nga nagpalo sa Ginoo og nagtrust sa Ginoo. Bueno, ang topic ko nga akong pagkadalaw niini nga kamutagon mga kaigsuonan, love and commitment to our God brings victory. Amen? Love and commitment to our God brings victory. Ang una mga kaigsunan, nagingon pa kayo diri, Asa always trusting God and always asking God for help. Sa pagsugod pa lang sa paghari ni Asa, King Asa, kanunay na siya nga nagsalig sa Ginoo, and Asa always trusting God and always asking God for help. Kaya naabot ang panahon mga kaigsuonan nga sa paghari ni Asa, nakigubat kaniya ang Ethiopia. Tapos sa Ethiopia, ang hari ini, usa ka maisog ug daghang kayo nga mga sundalo. Nagtagbo sila sa usa ka lugar, and then naa si King Asa, pagtanaw niya nga mas daghan pa ang mga sundalo sa Ethiopia, nangayos siya tabang sa Ginoo. Nagingon siya nga, Lord, usa ako ka walay gahom nga tao. Og wala ako'y makaya kung dili ka mutabang kanako. O kung sa'yo naitabo mga kagsunan, gitabangan siya sa Ginoo. Mismo ang Ginoo ay nagbuntog sa mga kaaway ni Asa. Tuon kay nisalig si Asa sa Ginoo. Wala ba'y pakpak din ha? Asa did what was right in the eyes of the Lord. Gihimo ni Asa ang kanang maayo, dinaatubangan sa Ginoo. The right indeed, that is right indeed, nga nakita sa Ginoo ang iyang pagkamasinuktanon. Nakita mismo sa Ginoo. In Asa's time, mga kaigsuunan, moni ang panahon of reformation. Atong tanahon, mga kaigsuunan. He removed ang tanan nga what was evil, ang dili maayong nga binuhatan. Their reformation begin. A great deal nga nakita ni Asa
bisan pa man ang iyang mga katigulangan, ang iyang amahan nga naghari, but sa pagkadautan, but si Asa iyang gipili nga himuon niya kung unsa ang gikahimutan sa atong buhi nga Diyos. When Asa found iyang nakita idolatry in the court, automatic, he wrote it out. Dinadaada yun. Walay pagduwa-duwa si Asa. Sa pagkita niya, nga adunay mga idolatry dito sa templo, dito sa court, automatic nga iya, he wrote it. Kwaon dayon niya, gupon dayon niya, wasakon dayon niya. Tun kay dili para sa iya, dili maayo atubangan sa Ginoo. Reformation, mga kaigsuunan, must begin at home. Hello? Reformation, mga kaigsuunan, begin at home. Sa atong mga panimalay. Kung tanaw na itong mga kaigsuunan, nakamunay nakakita na sa inyong pamilya. Basta karon nga kabuntagon, naging unang pulong sa Ginoo, reformation must begin at home. Asa honors and respects his mother. Iyang gihigugma, pag-ayo, ang iyang inahan o ang iyang apuhan, but mas gihigugma niya ang iyang Diyos sa iyang kinabuhi. Katukunong adunay gahom are happy nga kung ilang gamiton dina, kung dina sa ilang kasing ang ilang gahom ilang gamiton sa maayong nga pamaagi. Malipayon kuno ang kasing-kasing nga adunay gahom nga gamiton dina sa kaayuhan sa tubangan sa Ginoo. We must not only dili lang kuno nga mohunong ta sa paghimo og mga dautan nga mga binuhatan, but learn to do will. Dili lang kuno nga hunong nato ang paghimo og mga butang nga dili maayo atubangan sa Ginoo, pero kinahanglan maka-learn kita sa paghimo og mga maayong butang sa atong mga kinabuhi. We must not only cast away idols o bar iniquities. O say ra ba? Ato bang isayit na yun? Nga kung mingun ta, idolatry, idol, muna-una dahil taan ng mga ribulto. But mga kaigsuunan, nate mga idol din sa atong mga kasing-kasing, nga usay, mao ka na magpugong ka nato, nga muhimo kita kung mga maayong mga butang para sa pagpangalagad sa atong buhay nga Diyos. Ini pinakasimple. Di regani ka kakita og sudlay panahon sa Domingo, di na ka musimba kay wala ka kapanudlay. Mao kanay pinaka simple. Tapos kung wala malabi ang imong gusto nga suoton atong Domingo, wala na ka ni simba tungod kay wala nimo masuot ang imong gusto nga bisti nga imong ibisti. Di nato i-focus dinha sa mga idols, but dinha sa atong mga kasing-kasing. Unsa may idol dinha sa imong kasing-kasing karon? Nga maglisod ka sa paglitko ni Ana, mga kaigsuunan. Atong didikar ang atong mga kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios, og atong i-honor ayang glory ngani sa atong mga kinabuhi, mga kaigsuunan. Si Asa gihimo niya nga bisan pa man ang iyang apuhan nga nagtukod atong taas kayong atore sa ni Asera, iyang gipaguba kining tanan nga mga idols nga makita niya, iyang gipaguba kining tanan tuon kay nagingon siya dili maayo atubangan sa atong buhi nga Dios. And then sa atong gibasa ganiya, mga kaigsuunan, ang mga prostitute sa una, mga lalaki katupod gikuha to ni Asa. Tuon kay di siya gusto niya nga sayang paghari, limpyo siya ug matinumanon siya nga mga lagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Tanaw nato karon, mga kaigsuunan. The disobedience of Asa. Gikan sayang pagsugod ni abot og 15 ka tuig sayang paghari ni abot dina sayang kasing-kasing ang disobedience atong tanawon.
Sa 2 Corinthians chapter 16 verse 1 to 6, atong basahon ni mga kaigsoonan para makuha nato. Sa ika-36 nga tuig sa paghari ni Asa, si Baasa nga hari sa Israel misulong sa Juda. Gikutaan niya ang siyudad sa Rama aron walay bisan kinsa nga makagawas sulod sa Juda. Busa nagkuha si Asa og salapi og mga bulawan gikan sa tipigan ng lawak sa templo sa Ginoo og sa palasyo sa hari og iya kining gidala ngadto kang Ben-Hadad nga hari sa Syria nga dito magpuyo sa Damasco. Matud niya, makigalaay kita. Matud niya, magigalaay kita ingon nga ang imo o ang akong amahan managigala. Anay gipadala ko kanimong salapi o bulawan, ayaw pakigigala sa hari kang hari Baasa sa Israel. Aron dili ako niya sa mukon. Sa 4, miuyon si Ben-Hadad niini o gimanduan niya ang iyang mga pangulo sa kasundaluhan sa pagsulong sa siyudad sa Israel. O nailog nila ang Iyon, ang Dan, ang Abel-Maim, ingon man ang tanang siyudad sa Neptali nga kinutaan. Sa pagkabalita ni Baasa niini, gipahunong niya ang pagtukod sa Rama. O gidala ni Asa ang katawhan gikan sa tibuok Juda og gipangguba og gidala nila ang mga bato og ang mga kahoy nga gigamit ni Baasa aron pagtukod sa Rama og iya kining gigamit sa pagpalig-on sa Jiba og sa Mispa. Kung tanaw nato mga kaigsuonan, Asa was cordially devoted kaning maabi-abihon. Devoted to the service of God. O ang iyang sala, mga kaigsuonan, not arising from presumption, but ang iyang pakighigala kay Ben-Hadad, dito nitubo ang unbelief ni King Asa. Even true believers, mga kaigsuonan, even kita nga mga tumutuo, matinud-anon nga nagtuo sa atong buhi nga Diyos, find it hard in times of urgent danger. Bisan gani kining COVID-19, tanaw ra gud. Usay mapugngan ta sa atong pagpangalagad ngadto sa atong binga Dios. Ngano man tun kay mahadlok ta. Kita nga mga believers usay upalter down ang atong pagtuo ngadto sa atong bis kay nahadlok ta tun kay nagingon kining nga time harvest time. Alipay man unta ta nga moingon harvest time nga modala tag mga tawo sa tiilan sa Ginoo. For harvest tayo man sa kamatayon. Pero praise God, nga ang Ginoo, mao'y atong gisaligan sa atong mga kinabuhi. To trust in the Lord with all the hearts, unbelief makes we for carnal policy and thus for one sin after one another. Kanang dili ko na ito pagka matuohon, mao'y magiya ka nato ni anang carnal policy. O nga, mupadayon kini sin after sin nga ni sa atong mga kinabuhi kung naatay unbelief nga atong naa sa atong mga kasing-kasing mga kaigsuonan. Unbelief has often led Christians to call in the help of the Lord's enemy in their contest with their brethren. Ang atong pagkadili matinuohon, kung tanaw nato mga kaigsoonan, si Asa sa dihang nangayo siya tabang sa Ginoo bisan unsa kagamhanan ang gusto nga musulong kaniya, gusto nga makag-away kaniya, dili kung siya mo'y nakag-away, but ang atong buhi nga Dios mo'y nakag-away sa iyang mga kaaway, and the same for us ni ini nga kabuntagon. Unsa may atong mga unbelief? Unsa may atong gikahadlukan? Unsa may atong ikabalakan? Submit it to God. Trust Him. O pagpantinud-anon sa pagpangalagad kaniya, kay siya lamang may makatabang kanato og dili ang kalibutan. Dili ang kalibutan may makatabang kanato. Nalipay ko sa akong kinabuhi mga kaigsuonan,
kani atong niaging adlaw, kani nagsingit-singit sa ako, gibugal-bugal lang ko. Ngano nga nalipay ko? Nga nagsingit-singit sa ako, o gibugal-bugal lang ko? Tungod kay anak ko sa Ginoo. Kaysa atong pagbuhat sa mga bulaton sa Ginoo, na ay mga tao, si Satanas, dili siya makaoyon, nga ikaw, mga lakad, nga matinudanong sa Ginoo. Mauna nga, nagpasalamat ko sa Ginoo, nga gitagaan ko sa Ginoo, o kanang maaghop ng kasing-kasing. Nga kanunay na sa akong kasing-kasing, nga bisag isigitan ko niya, nag-anaana pa siya sa akong kamot, sa iyang kamot, tun kay gusto na siya makagawa sa ako, but praise God, nga ang Ginoo mo'y nagmadaugon. Nga naman mga kaigsunan, na yung mga tao nga dili gusto, nga musangya ako sa pulong sa Ginoo. Datibin mo angkol mga Kristohanon, ay naingon siya nga, pastor ka, ako primitorismo po ko. Pero wala dili makita nga moduolog simbahan sa iyang kinabuhi. Muna nga, sa atong makinabuhi, tanawon na ko natong kinabuhi ni Asa. Ang pagkadili matinuohon sa atong buhi nga Diyos, mao katoy nakahimo sa kinabuhi ni Asa, nga sa iyang pagsukod sa pagpangalakad sa Ginoo nga matinud-anon, ang unbelief mao'y nakaingon kaniya sa iyang kasalanan ngadto sa atong buhi nga Diyos. Tanawon na ginato mga kaigsuonan. Ang kamatayon ni Asa. Ako ning gikuan, akong gi-point out ning kamatayon ni Asa kay gusto nako nga maibala nato kung unsay nahitabo sa kinabuhi ni Asa. Ang 2 Corinthians 16:7-10 nagingon dire, ang Ginoo kanunay nga naglantaw sa tibuok kalibutan aron pagpaila sa iyang gahom ni adtong nagsalig kaniya sa hingpit. Sayop kining imong gibuhat busa sukad garon daghan nang musulong kanimo. Unya nasuko pag-ayo si Haring Asa sa propeta. O kaya kining gibilanggo. Dili lang kay gibilanggo niya mga kaigsuonan. O kaya pa kining og ang mga tiil gipalugpitan og kahoy. Mo na gihimo ni King Asa sa propeta, si propeta Hanani nga sa dihang gisuryahan siya sa gihimo sa iyang disobedience, nasuko siya og iyang gipabilanggo si propeta Hanani og unsay nahitabo. Wala pa siya nakontento. Iya pang gipalugpitan ang tiil ni propeta Hanani og ang mga katawhan nga naa din na nagpalibot. Iya pong gipatagamtam sa iyang kabangis og iya pong gilugpitan ang mga tiil sa mga katawhan nga naa dito. Nga na ikaw, nga na nakabangis si King Asa. Sa 2 Corinthians chapter 6 and 12-14, naging on the way, onya sa ika-39 katuig sa iyang paghari, gitabtak sakit ang iyang tiil, og migrabi kini. Apan, bisan panini, wala siya mudangop sa Ginoo, og dito, hinoon, mudangop sa mga doktor. Ang mga doktor nila mga kaigsuunan, mo nagitawag nato sa una, mo nagitawag nato karon nga mga kwak doktor. Ako lang i-sight ni gamay. Usay sa atong makinabuhi kung naay mga balatian, naay mga pagsulay nga mabot sa atong makinabuhi, muduol ta sa tao. Tapos magduol nato sa tao, naupi-upi ang tao. Aka ni, nindot ni, dala ni, ibutang ni din na sa imong kilid, ibutang na din na sa imong kwintas ni. Wala ta kay balo nga maoy mao kana ang magtugmod kanato ngadto sa kalautan. Ngano man wala na ta nagsalig sa Ginoo, nagsalig na ta atong gihatag sa tao nga moingon nga mamaayo para sa ato. Pero praise God na kay balo na ta ana. Hello. Na kay balo na ta? Nga ang gihimo sa ang mga hinimo sa tao, ang gihatag sa tao sa imo. Kumusalig gani ana, mao kani magtukmod gani mo, makaingon gani mo nga managlag ka sa imong kinabuhi. Sa ika-39 katuig sa iyang paghari, gitaptan siya sakit sa iyang tiil og migrabi. Og midangop, instead nga mudangop siya sa Ginoo, idangop siya sa mga doktor. Tanaw na ko nato mga kaigsuonan. Sa iyang pagkamatay 41, 39. Nga naman, nga niabot mo magduha katuig.
Tungod kay gusto sa Ginoo nga si King Asa modol sa Ginoo og irenyo niya ang iyang kugma, ang iyang commitment sa pagpangalagad sa Ginoo, pero wala siya ni dol, natapos ang duha ka tuig og namatay si King Asa tungod sa iyang pagsupil sa Ginoo. Wala siya mga kaigsoonan. Gitagaan siya tulo ka tuig sa Ginoo para mo dool, para mo balik sa Ginoo, mo salig sa Ginoo. Pero unsay gihimo ni Asa? Wala siya ni dawat sa Ginoo, ni salig sa Ginoo. Tungod kay nagpadayon ang iyang unbelief ngadto sa atong being a Diyos. Pero kung tanaw nato ang atong topic mga kaigsoonan, kung kita kono magpadayon, nahigog makita o kang atong commitment ngadto sa atong being a Diyos, magpadayon ngadto sa at pagpangalakad sa atong being a Diyos, it brings salvation ngadto sa atong makinabuhi. Hello? Hello? Palakpakan nato ang atong buhi nga Diyos. Kasi ang atong buhi nga Diyos, kung may makapanalangin ka nato, o magdala ka nato kadaogan sa atong makinabuhi, kung musalig kita kaniya. Dagang salamat, nga naana tayo future nga attorney, nga atong kauban sa simbahan. Pinagi sa pagtuo sa atong buhi nga Diyos. Palakpakan nato ang atong buhi nga Diyos. Oh, wala ba mo nalipay? Nga naay attorney sa atong simbahan, naay mga doktor, naay mga professionals. Tungod kay gipanalangin ta sa Ginoo, and I declare nga si Maymay nagmandaugon sa iyang pagtake sa bar exam. Sa conclusion mga kaigsoonan, salig sa Ginoo sa tibuok mo kasing-kasing. Hello? Salig kita sa Ginoo sa tibuok natong kasing-kasing. Salig ganiya sa tanan nga mga sirkumstansya nga atong masinatian sa atong mga kinabuhi. Trusting God, hangtod may kinabuhi pa, kay mao kini ang pinakamaayo o pinakamahinungdanon para kanato, mga kaigsoonan nga believers of Christ. Og wala na lain. Talagon, og igmao na mga Diyos, gidayeg ka na mong ipasalamatan, ining kabuntagon sa imong mga pulong, pasidunggan ka na mo, pasalamatan ka na mo sa Panginoon sa sumaluwas. Amen and amen. Amen. Salamat Pastor sa pulong sa Ginoo na imong gi-share karon na kabuntagon. Ingon diha sa kaduhang Korinto 9:6-7. Timani nga nagpugas og jutay, mag-anig jutay. Apan na nagpugas og daghan, mag-anig daghan. Busa kinahanglan na maghatag ang matag-usa sumala sa iyang gusto. Og dili magsubo o magunahuna nga gipugos siya kay ang Dios na igugma sa malipayon na naghatag. Amen. Ang Dios na igugma gayud maigsoon sa malipayon nga naghatag. And let us honor the Lord pinaagi sa atong pagkamatinud-anon sa pagbalik diha sa iyahang kabahinan. So part sa atong worship karon na kabuntagon mao ang pagbalik sa iyang halad o iyang kapulo og atong mga halad. Gihangyo nako ang mga usher sa pag-forward. Magampo ta, labing balano buhay naman na Dios. Lord, salamat sa imong pagkamatinud-anon na Dios. Salamat sa imong pagpanalangin ka namo, Lord. Panalangin niya ang matag-usa na karon o kaninga ang mga panalangin na among na-receive, Father God, na among ibalik da kanimo. Ikaw mag-dawat ani Ginoo o mag-panalangin sa matag-usa. In Jesus' name we pray, Amen. Buhatag sa kalipay diya sa Ginoo, buhatag sa kalipay, uban ang pagtuo, dahil gunta ang Diyos, musalig ka niya, sa malipayong kasing-kasing, hallelujah.
ang tanan sa pagtindog. Mga binuhat nga tanan sa langit yuta ingon man dai gunta ang amahan anak Espiritu Santo. Amen. Balikod. Maayong buntag, daghang kaayong salamat sa inyong presensya, sa pagpili ninyo sa pag-spend sa inyong panahon din sa atong simbahan ining takna, no? Sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. So, welcome na mo ang tanan din sa atong simbahan, labi na ang mga bag-o, no? Makaroon pa nakasimba or kaduha or ikatulo nga time nga nakasimba. You are so welcome din sa atong simbahan sa Free Methodist Church. Atong gipasalamatan ang matag-usa o atong gipasalamatan si Pastor Rolly sa pulong sa Ginoo nga nagdasig kanato nining kabuntagon. Salamat sab sa atong worship team. Salamat sa inyong mga kinabuhi, sa inyong pagpagamit diha sa atong buhi nga Dios. Nagapadayon ang atong mga buluhaton, no, aduna tay Sunday school humani ini. Kung wala ka nagdali, we invite you to appeal sa atong Sunday school dito sa taas na mga Sunday school sa tatay ug sa mga nanay. Unya ang atong kung libre ka sa matag Miyerkules, adunay prayer meeting usab nato dinhi sa simbahan. Unya kung gusto kang moapil sa online, aduna tay online na prayer meeting pod uban ang mga estudyante sa Bible College kay online man pod ang among mga klase. Okay, unya ang atong live stream nagapadayon usab. So kada Domingo ang atong service sa miaging Domingo mo i-live stream karon, so kini nga simba o ang wali ni ini nga Sunday i-live stream nato sa sunod nga Domingo. So kung di ka makasimba o natay makaigsuonan di makasimba, pwede natong dasigon na mo sunod dito sa atong live stream. Ang atong mga kabataan o mga youth adunay gathering unyang alas 2 sa hapon dinhi sa simbahan. Ato pong ipasalamatan ang mga pamilya nga nagdala ni ining mga kabulakan alang sa pagsimba sa atong buhi nga Dios nini nga Domingo, gikan ni sa pamilya Bayaka, Bioko, Iditakalo, and si Lucia and Discipulo family. Ato silang tagaan o palakpak, salamat sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Ang sunod nga Domingo, kung ikaw nagsaulog sa imong natawhan, imong birthday, nining bulan sa February o nag-celebrate sa inyong anniversary, so you have a chance to offer your thanksgiving to the Lord pinaagi sa paghatag og mga bulak diha sa atong simbahan. So kamo ang in-charge mga nag-birthday niining bulan sa Pebrero. Sa sunod nga Domingo sa hapon, February 27, kung membro ka sa board, among gihangyong ang tanan membro sa board mo appeal sa atong board meeting sa sunod nga Domingo sa hapon. Okay? Unya, ang Butuan City ang nasa atong program murag level 3 pa man sa atong kuan man update ito o ang atong program. Ang Butuan City now naana sa alert level 2. Level 2 na ta. So tungod ani, ang level 2, 50% sa atong capacity ang allowed. Allowed na. Unya, dinhi sa atong simbahan, gi-welcome nato ang tanan. Bakunado or dili bakunado, you are so welcome sa atong church. Ang mga bata, pwede na pod nga muuban sa mga ginikanan sa pagsimba. So sa sunod Domingo, pwede nyo bitbiton inyong anak. Pero mong gihangyo nga ang mga bata kinahanglan uban ang parents unya mulingkod uban pod ninyo. So pwede na mulingkod tapad ninyo ang inyong mga bata. Pero among gidasig ang tanan na mag-wear gihapon ta og face mask. So di nato tanggalon atong face mask, observe gihapon nato ang physical distancing kay naa pa mang gihapon ta sa pandemic. Although salamat sa Ginoo kay dinhi sa Butuan ubos na ang case, pero dili gihapon ta magkumpiyansa. Pero ang mga bata, dili sa nato i-open ang Sunday school sa mga bata. Dili po pud nato pwede nga ang mga bata sa Sunbeam muanhi, dili pa nato i-resume ang physical na klase or ministry sa mga bata sa Sunbeam, o bisan gani ang mga eskwelahan wala pa gitugutan na ay physical, no? So kay kanang sa mga bata na physical na ministry sa mga bata na kinahanglan nag-additional na permit.
So, dili sa nato na buhaton. So, sa sunod Domingo, pwede na natong bitbiton ang atong mga anak, katong naay mga bata, auban kaninyo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. So, mauni ang atong mga pahibalo, ang Ginoo mga panalangin kanatong tanan. Manindog ta alang sa katapusan na pag-awit o pag-ampo.
Salamat o Dios sa kinabuhi nga magihatag alang ka na mamatag adlaw. Gado na kami kahigayunan alang o Dios sa pagkinabuhi subay sa imong kababuton. Dili lamang nini nga kasinatian apan o Dios sa tanan nga mga kasinatian nga din amo magian. Tabangi kami o Dios sa pagsalig lamang anak kanimo. Tungod kay ikaw mawang buhi nga Dios nga din adunay paglantaw, adunay paghigugma. Tabangi kami, O Diyos, sa pagtugyan sa among makinabuhi, balik ka na kanimo, tungod kay ikaw man ang unang naigugma ka na mo. Salamat, O Diyos, sa grasya matag-adlaw, nga kami, O Diyos, makasugakod sa pag-atubang sa nakalilain ng mga problema sa kinabuhi. Nga bisan pa, O Diyos, kung unsang mga katalagman nga muabot, magapabilin kami, O Diyos, nga dili matarog sa pagpangalagad nga naa kanimo. Salamat, O Diyos, sa mga presensya, nininga takna. Ubanin kami, O Diyos, samtang kami magapadayon sa pagtuon sa mga pulong, pagkinabuhi, O Diyos, sa mga pulong, o kang among makinabuhi, mahimo nga panalangin ngadto sa uban. Nga sa magapanggawas kami nini nga dapit sa imong balay nga lampuanan, among madalaw, Diyos, ang kalipay kasadya tungod kay ikaw maumanag gapuyo sa among makasing-kasing. Liguna, O Diyos, ang matag, ang tagsa-tagsa nini nga buntag, O Diyos, nga kami dili gayon matarog sa among pagpangalagad nga na kanimo, hangtod may kinabuhi pa kami. Karon atong dawaton ang panalangin, ang gugma sa Dios nga mahan, o ang grasya sa atong Hesu Kristo, o ang pagigambit sa balaang Espiritu, magauban ka to sukad karon o hangtod sa walay katapusan. Buntag, ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan.